Good day, kids! Today, we will identify and describe different water forms. But before that, let's have a short review on the different landforms. Kung atong hisgutan pagbalik, ang niagi na tong pagtulunan mahitungod sa porma sa yuta. Okay? Okay, let's go! Now, what are landforms? Unsa man tuong mga nagkalain-laing porma sa yuta? Anybody? Yes, volcano. Another? Valley, yes. Unsa pa man? Katong buntod. Unsa man to? Unsa to English og buntod? Yes, very good. Hill. Another one. Katong patag nga ibabaw sa buntod. Yes, very good. Plateau. Another one? Unsa may lain? Daghan man to. Katong tubig, yuta nga gilibutan og tubig. Unsa man to nga landform? Unsa man tong porma sa yuta nga surrounded by water? Unsa man to? Yes, very good. Island. Unsa pa man gyud? Katong naidaghan ng mga dagkong kahoy, katong na dito ang makita nimo ang dagko kay nga mga unsa man to dito sa ibabaw. Yes, mga bukid or sa English unsa man to? Yes, very good. Mountain. Unsa pa gyud? Gawa sa mountain. Napa man to ilain sa? Unsa pa man to? Kani atong gipuy kani atong school. Asa man nina? Unsa may nahimutangan ani? Unsay porma sa yuta nga nahimutangan sa atong eskwelahan? Yes, plain. Very good kaayo, plain. Mora ba na? Napabailain o na? Naapa? Yes, naapa. Unsa man to? Katong adto gani ang mga different birds nga mo puyo dito. Katong mga bats nga daghang kay mga quacklet nga adto mo puyo dito. Yes, very good. Langob. Unsa in English og langob? Okay, cave. Cave, sakto ba? Cave ba? Yes, cave. Unsa pa may lain? Pangpang. Unsa tong pangpang? Unsa in English og pangpang? Yes, cliff. Unsa pa? Yes, kani peninsula. Naapag yun to'y desert katong mainit kay nga lugar. So mao na siya ang different landforms nga atong makita sa ibabaw sa kalibutan. Okay? Now, let's proceed to our new lesson about water forms. Okay, look at this one. Unsa man ni? Yes. Unsa ni? Sa atong araling panlipunan? Yes, a globe. Globo. Unsa may makita niyo sa globo? Kaning blue. Unsa man ang blue? Yes, water. Ang kaning na yellow na green mo na siya? Yes, mo na yuta or land. So mas dako. Unsa may hamay dako ani nga giokupay sa kalibutan? Ang tubig o ang yuta? Yes, ang tubig. Mo'y mas dako kaysa yuta dinhi sa kalibutan. Okay? So unsa to ni siya kaning gatuyok? Yes. Globe. Mao ni siya ang replika sa Earth. Kaning mga dinhi mga yellow na po'y green mao ni siya ang mga different places na ato Pilipinas ani gagmay kayo tan-awa nagkatag mo tong gitawag na to archipelago sa ato landforms. Okay? Nakakuha na? Okay, so that will be our lesson today about the different water forms. Lain-lain nga porma sa tubig. Humana man ta si yuta, tubig na sad ta. Okay? Ready? Okay, let's go. Here. Water forms. Ang atong hisgutan ron, water forms. What is water form? Unsa man na? Unsa nang water form? What is water form? Unsa man ang water form? Laan po ito yung landform, di ba? Ang landform, mao na to siya ang, yes, natural shape or features of the Earth's surface. Mo to'y natural nga porma sa yuta, ibabaw sa kalibutan. Kaning tubig, unsa man pud ni? What is water form? Okay, here. Water form, everybody. It is, everybody here, phrase in front. Eyes on the screen. It is a body of water
or any significant accumulation of water, generally on a planet's surface. Same gihapon siya sa landforms, naagihapon siya sa planet surface, naagihapon siya sa ibabaw sa kalibutan. Makita ang different water forms. Mag-uban man ang water forms o landforms. Diba pareha sa parehagod aning globe o naglain ba din ng water din? Nagbuhat og laing na globe nga puro siya water, na pa globe nga puro land? No, wala. Nag-usa ra gyud sa kalibutan ang water forms o landforms. Okay? Again, what is water form? Okay, everybody read. It is a body of water or any significant accumulation of water, generally on a planet's surface. Okay? Okay. Muna siya ang porma sa tubig, nga tapok sa tubig, nga naka-create siya porma, natural gihapon. Okay, let's proceed now. What are the different landforms? Minunta para sa water forms di ay. Para sa landforms, na different landforms. Now, we'll talk about water forms. Unsa ang nagkalain-laing porma sa yuta? Ha? Nahisgutan po itong landforms. Unsa man to be? Kasi makahinungdom ato? Yes, very good. River. Natos usan na itong activity nga na river na appeal. So, river, usa na siya kapurma sa, usa na siya sa mga purma sa tubig. Di ay. Nakalimot tapos mama, mayuta ginako. Tubig. Purma sa tubig. Ang atong isgutan dili purma sa yuta. Muna to, usay masayip ang baba ni ma'am kay maguna-una man siya sa landforms. So water forms na ta karon. Okay, what are the different water forms? Unsa ang nagkalain-laing purma sa tubig, dili yuta. Okay, here. Una, bay. Everybody? Bay. Now, what is bay? Tanaw ko ng bay sa bay. Unsa inyo ikasulti aning bay? Unsa tanaw niyo aning bay? Yes, lahi man tong beach. Sa landforms, beach po to siya. Tawag mo to siya kitawag og baybayon. Kaning bay, unsa man ni? Yes, baybay. Ang tubig na siya nga maabot sa baybayon. Mo na siya ang baybay. Okay, what is bay? Okay, everybody here. A bay is a part of, sige pa dayon. A bay is part of a body of salt water that reaches into the land, usually smaller than a gulf. Mas gamay siya sa gulf. Ang katong kanang bay, baybayon, baybay. Gamay ra siya compare sa gulf. Kay ang gulf kay lao man to siya. Pwede mo to siya madunggo anong madagong sakyanan sa dagat. Pero ang bay, wala ra siya, mura ra ni siya baybayon na gyud siya, mabaw ra siya, pwede maligo. Ug naa siya lugar din nga naay mga pwede ka kaliguan, ay mga nabalas ring daghan mo na napoy beach. Okay? Okay, one is bay. Another one, cove. Unsa din ang cove? Di na cave, ma'am. Cove na pod. Tanawa ang cove. Tanawa. Unsa ikasulti ninyo ana? Okay. What is cove? A cove is, everybody here, look at here. A cove is small horseshoe-shaped body of water along the coast. The water is surrounded by land formed of soft rock. Okay? Sige. Ang cove kuno, gamay ni siya nga porma sa tubig. Mura na siya horseshoe. Kailan mo horseshoe? Kailan mo horse? Kita mo horse. Oh, of course, kita mo horse sa libro. Ang ban, wala kakitahan sa personal of horse. Muna siya porma sa tunob. Tunob sa kabayo. Diba? Kita naman tayo tunob. Ang kabayo, lahi po ito porma. Diba? Ang tunob ka nang para sa atong floor. Na yung mga tiil diha nga porma mo, manay tunob sa tao. Pero tunob sa horse, muna siya porma. Dakong dinhin, nilapat na tikod niya dito. Okay? It is a horseshoe-shaped body of water along the coast. Dapin niya siya sa kanang dagat. The water is surrounded by land formed of rock, a soft rock. Kani siya mga anapog katong humok pareha sa pulo nga anapog ang ilang mga stones, ilang mga humok ra sa ring mabok, humok siya slimy siya dinhi. Dili pareha atong nasa katong sa atong landforms nga hait. So mo ni siya ang kaning tubig, mo ni siya ang gitawag og cove. Everybody? Cove. Okay, what is cove? It is a small horseshoe-shaped body of water along the coast. The water is surrounded by land
formed of soft rock. Okay? Sige, next one. Here. This one, a gulf. Diba? Ang bay ganina, niingon ta nga, ang bay smaller than a gulf. Mo na siyang gulf gimin. Mo na siya ang gulf. Tanawa gud ang gulf, diba? Mas lawom. Okay, golf. Everybody, golf. Follow me. Golf. Okay, what is golf? Here, look at here. A gulf is a large area of sea or ocean partially enclosed by land. Sa, ang tubig itong gisutan, dili ang land. This is a gulf, kani. Kani siya, mas dako ni siya ka sa bay. Mas lawom po ni siya kaysa sa bay. Ang gulf. It is a large area of seawater or ocean. Ocean na blue na lawom gina siya diha. Partially enclosed by land. Minsan partially, wala siya makumpleto og tuyok sa tubig. Okay? And here. Next one. The next one is lagoon. Okay, everybody? Lagoon. Now, what is lagoon? Lagoon is a shallow body of water that is located along a coast. Bay-bay lang yun gihapon. Same as the bay, ang bay naghihapon sa coast gihapon. Mo na siya ang tubig. Dapit sa bay-bay. Mo na siya bay-bayon. Ang gulf sad, naghihapon sa bay-bay lang yun gihapon, pero lawom siya ang tubig. Mas dako i-compare sa bay. And this one, lagoon. Yes, ang lagoon pod, dapat gihapon siya sa coast, dapat gihapon siya sa dagat, but much shallow than the water in the, mas mabaw siya i-compare sa gulf o sa, sa gulf, ang lagoon. Tanawa siya. Okay, look at here. Mas lawom ang gulf kaysa lagoon. Okay, next one. This one, lake. Everybody? Okay, everybody here. Lake. Okay, again. Lake, di na laki. Lake. Okay, what is lake? A lake is a large inland body of fresh water or salt water. Dako na siya nga. Mura ka pundor ang tubig ba? Awa ang inland, fresh water. Tabang. Kasagaran sa lake, tabang gina siya. Nara man na sa bukid. Wala, dili na siya dapin sa baybay. Makuha na siya tungkol sa source of water din sa kilid na mga tubod. Mo na siya makakreate na siya og lake. Okay? Sige. Okay, next one. This one. Linaw kay no? Unsa man ni siya? Yes, dagat. Pareha sa po siya sea, dagat man po nang sea, no? But this one, this is an ocean. Larger than the sea and deeper than the sea. This is ocean. Everybody? Okay? Ocean. Again, ocean. Now, what is ocean? An ocean is the largest body of salt water. This covers 3/4 or 3/4 of the Earth's surface. Mura siya 3/4 itong tubig ba? Di ba kita mo sa globe ganina nga 3/4 siya nga. Equipay sa 3/4 sa globe. So muna siya ang ocean. Largest body of salt water. Pinakadako nga porma sa tubig nga parat. That is, yes, ocean. Okay, next one. Kani. Unsa man ibi basaha? Yes, river. Okay. Kita na mo river. Nakita na diha mo makaagi mo sa Pikas Barangay na ay river padong sa Mualbual, di ba? Na ay river diha. So now what is river? Everybody? River is a large natural stream of water emptying into an ocean, lake, or other body of water. Ang river kuno, dako na siya nga stream of water. Gikan magumuna yung kang dako kay gikan taas na siya kay mao man gikan sa source, gikan sa bukid. Mo flow man na siya padung sa ocean, moagi na siya lake, pwede siya moagi po na siya og lain nga klases porma sa tubig, ang river. Okay? Sige, next one. Sea. Everybody?
sea. Tanawa ang ganina, ocean man to. Lawom ka blue gito kaayo. Then this one is sea. Now, what is sea? The sea is the large body of water, usually salt water, partially or completely surrounded by land. Mao po ni siyang sea. Gamay, ang mura siya lahi. Ama, isa pwede siya sa sea of ocean di ay. Yes, ang ocean, laud na gitong ocean, nga di ka makakita og yuta. Ang sea, makakita pa kag baybay, makita pa kag coast, makita pa coastal area diha, makita pa kag daplin, kung mayong kag sea. Pero mayong gani ka og ocean, wala kay makita diha. Puro mura ra kag nas langit, clouds, yung makita, clouds and tubig. Mura makita nimo sa ocean. But sa sea, as compared to sea, dagat gihapon siya, but you can see coastal area. Nakakita ka og mga coastal area nga daplin sa baybay. Nakita pa ka grungguanan, makita pa ka daplin, makita pa ka og yuta. Okay? Okay, next. Another one is strait. Una day strait, ma'am, nga tubig, ma'am. Yes, tapon. Unsa man na siya? Okay. A strait is a narrow channel of water joining two larger bodies of water. May kag channel, nagsumpay na siya nga joining two larger bodies of water. Musamot siya kadako nga purma sa strait kay mag-abot ang duha ka purma sa tubig, either a lake or a river. Mag-abot siya dinhi river diri dapita or lake diri dapita, mag-abot siya, mo-flow siya, mo-dako siya diri. So that is yes, strait. Kung mag-abot ang duha ka mga dagkong purma sa yes, tubig. Example pod. Kanang sa to Negros. Naman strait man na diha kanang agianan sa barko. Naman ngalan diha. Nag-abot diha ang yes, ang ocean, unsa pa may lain? Ang sea o naikimba diha. Na adi nag-abot mo na gitawag og unsa to na nga straight diya sa kanang unsa na diya sa in between sa Cebu ug sa Negros, na siya straight diya tawag, ana moagi ang mga barko diya dapita. Okay? Okay, next one. Okay, mo ni pinakanindot nga porma sa tubig. Mo ni pinakanindot nga porma sa tubig kay lami ikaligo. Look at this one. Unsa man kaning murag aso, kaning aso mura ra po na siya, ang water ra po na siya, particles sa water nga mura siya inigbanda sa nighagbong niya sa tubig, mo create siya og ingon ang physics siya ba, ay hatambong niya sa ubos, ighagbong sa tubig diri sa ubos, mo na mo create siya ani. And now, what is waterfall? Everybody here, a waterfall is when a river falls off steeply, a place where running water makes a sheer drop, usually over a cliff. Okay? So, kanina siyang waterfall, river gihapon ni, sapa gihapon ni, salog gihapon ni, pero niagi lang siya og cliff. Unsa to ng cliff? Yes, pangpang. Niagi lang siya og pangpang. Mo nang pagkahagbong sa tubig sa ibabaw nga niagi og pangpang, mo na siya gitawag og waterfall. Kay ang tubig ni hagbong gikan sa river nga niagi og pangpang padung sa ubos. Nagsumpay-sumpay ra gina siya. River gihapon gikan ni nga water. Pero ni hagbong ang purma lang siya og waterfall kay ni drop man siya, ni hagbong man siya gikan sa ibabaw. Nga ning agi siya sa sa pangpang. Kay ang yuta napoy lain-laing purma. Ining maagian na siya tubig, mo create po na siya laing purma po sa tubig. Di ba? Ini kahagbong aning tubig dire, mo na siya gitawag og waterfall. Then mo flow na po na diri sa ubos. Ang tawag na po gihapon og pinagyan diha, river gihapon na. Padung na siya dito sa baybayon o padung siya sa delta. Delta, ano to ng delta? Yes, mo na siya ba sa langob nga adto mag-abot ang tubig nga fresh nga gikan sa sapa padung sa og ang tubig sa dagat. Okay? Okay, next one. Now, it's your time. Tan-aw na kung naminaw ba mo, nakasabot ba mo. Let's have an activity. Okay, please
get a sheet of paper. Clean sheet of paper. Bisag gamay, sige, okay ra. Pwede ra siya, bond paper, kung ay bond paper diha. Pwede ballpen or lapis, but be sure nga magsugod na taog, kinanit ha. Cursive letters atong gamiton. Okay? Okay, here. Ready? And of course, write your name. So, what is as ngalandaan kay basin og ang kuno na sa uban. Okay? Sige. Write your name first. Okay. Okay, ready? Eyes in front. Eyes on the screen. Tanawa tanan kay nako ipakita nga image and you will be the one to identify unsa nga klase sa water forms. Okay? Okay, ready? Okay. Let's go. Identify the following images of water forms. Ilha. Ilha ang lain-lain klase sa unsa ni nga klase sa water forms ang ipakita nga image. Okay? Go. Okay, this one. Unsa ka ni? Look at this one. Iyay. Napay mga murag na dito sa kwansa. Dito sa tumoy kanang na dito butanding, tanawa. Unsa na siya? Okay. Is it a bay or C? Unsa may answer ana? Bay ba na siya or C? Choose. Asay saktuan ni pilia ang saktong tubag og isulat sa papel. Unsay pilian? Kanirang duhay pilian. Unsay sakto ang tubag? Okay? Okay, bay or C? Okay, next. Okay, here, another. Tanawa. Unsa na siya, ma? Mura lang yung nagmata. Murag mata tinuro sa, pero tubig ni siya nga naglihok. Unsa ka ni? Asa ka ni nga dapit? Unsa kang porma sa tubig ni? Okay. Is it an ocean or a gulf? Unsa man ni siya? Lawod ba ni siya o katong gulpo? Gulf ba na siya or ocean? Okay, next one. Kani, unsa man ka ni pod? Is it a river or lake? Kita mo sa lake ganina, kita mo sa river. Unsa man to? Next one. A lake or river. Another one. Here, unsa man na? Tanawa. Is it a lake or ocean? O lake na siya or ocean? Tanawa lang. Kung lawod ba na siya or lake ba na siya? Okay, next. Kani. Sayon naman na siya. Is it a ngisi-ngisi pa. Pond or a lake? Okay, next one. Kana siya bay or unsa may lain klase ana? Bay or beach? Unsa na siyang porma sa tubig? Bay or beach? Okay, next. Kana unsa na? Unsa nga porma sa tubig ni? Is it a river or a waterfall? Pili lang. River, waterfall. Okay, next one. Okay, this one, pond or straight ba na siya? Okay, another one. Kani unsa man ipod? Is it a pond or lagoon? Okay. Okay now. Okay. So, put your answers on the tray beside you or at the back or your side. Butang na diha kay kwaon na ni ma'am. Later iniglakaw ninyo kwaon na ni ma'am ng inyong answers diha. To check kung naminaw ba mo or wala. Now, let's have the assessment. Lain na sad ni. Lain na pud ni ma'am. Yes, lain na pud ni. Kato ganina, gisukod ra mo naminaw ra ba mo, nakaka-identify ba mo, di ba? Unsa to nga klase sa porma sa tubig. Now, mo na gini siya ang inyong assessment. Mo na gini siya kung sukdon gyud kung sakto ba tong inyong gihuna-huna nga inyong gi-identify ang different water forms. Okay, ready? Get another sheet of paper. Then write your name. Okay, here. Okay, identify the following. Kana unsa na siya?
Tanawa ha. Unsa nga klase na you will, tanawa niyo na unsa nga klase. Number 1, number 2, una ang number 4, 5, here. Uning kawang pa ng number 3. Okay, here. Tanawa lang. Bata mo dali-dali Gituhin ako naghinay aron dili maglibog. Okay, this one. Ang number 1 unsa man ni siya? Wala siya missing ang ubang letters. Unsa na siya? Ang last letter niya is R. R ang last niyang letter. Unsa sinugdanan? The second letter is I. Unsa kaya siya nga porma sa tubig? Number 2. P. P ang iyahang first letter. Initial letter niya is letter P. Niya wala na letters kasunod. Unsa ka na siya? Then number 3. S ang, yes, beginning letter niya S or the initial letter is S and the last letter is T. Unsa man na? Then number 4. Wa siya beginning letter. Wala po siya last letter. Wala siya initial letter. Wala siya final letter. Nara siya tunga C and E. Unsa man na? Then the last one, wala siya sinugdanan, katapusan ra. Letter A. Unsa man na siya? Okay, sige. Dali ra na kaayo. 5 minutes lang, humana na siya. Okay? Sige. Okay, done. Let's proceed. We are now in the last part of our lesson, which is the unsa may katapusan? Yes, assignment. When we say assignment, that is an homework. You will answer that at home. Okay? Bring home. Bring house na. Mo na bring house. Akong ipadlan yung bring house from the school. Gikan ni ma'am. Bring house. So that is your assignment. Here, look at it here. Okay, now. Everybody read. What are the types of clouds? Again, what are the types of clouds? Unsa na kalain-lain nga kanang klase sa panganod. Okay? That will be your assignment. And I collect na ko na next meeting. Okay? Okay, thank you very much, kids, and goodbye.